Naay makasusubo kaayo nga kamatuoran sa kinabuhi. Pero mao ni ang tinuod jud kaayo. Kung gusto ka makabalo kung kinsa gid ang tinud-anay nga naghatag nimo og bili, ayaw tan-awa kung giunsa kanila pagtagad sa panahon nga maayo ang kahimtang. Tan-awa kung unsa ilang batasan kung lisod na ang kinabuhi. Kung masakit na ka, ang moabot og mutunga mao ang importante. Dili kadtong mangutana lang gikan sa layo. Sila ang talagsaon. Kung moatubang ka maog nagkinahanglan ka og suporta, bantay kung kinsa ang mutindog sa imong kiliran, kinsa ang maminaw, kinsa ang mutabang sa pagpasan sa imong kabugaton, dili pinaagi sa mga pulong kundi pinaagi sa ilang presensya. Kung dinalian ka nga nagkinahanglan og kwarta, tan-awa kung kinsa ang anda mo sakripisyo bisan gamay sa ilahang naa aron matabangan ka nga makapadayon. Not because they have plenty but because they care. Sa ing-ani nga mga higayon, mapadayag ang kamatuoran. Kinsa ang tinuoray nga nabalaka kanimo, kinsa ang muanhi aron magdasig, kinsa ang mosuporta nga walay gipaabot nga bayad o balos, simply because they appreciate you and wants to see you well. Bisan kinsa mahimo nimong higala kung ikaw nagmadaogon, himsog, gidayig og lig-on sa pinansyal. Sayon ra kay na, apan diutay ra kaayo ang magpabilin kung ikaw huyang naglibog, nahadlok o nasakitan. Dili ni sila mga higala tungod lang sa kahimtang o kaharuhay. Mga higala ni sila tungod sa pagkamatinud-anon. Ug ang pagkamatinud-anon, walay katumbas nga bili. Ug ang pinaka-importante sa tanan, ayaw sukda ang mga relasyon based sa maayong mga panahon. Sukda sila pinaagi sa kinsa ang magpabilin bisan wala na kay ikatanyag o ikahatag. Kaya sa pinakangit-ngit nimo nga mga adlaw, diha nimo makita kinsa gyud ang tinuod nimong mga higala.